Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang pagsayaw sa santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Ibiyaw ikaw, O Ginoo. Niyalang adlaw mibiya si Jesus sa balay, umiadto sa daplin sa lanaw. O miningkod siya dito aron pagtudlo. Daghan kaayo ang mga tao nga mialiron kaniya ug tungod nini misakay siya sa usa ka sakayan. Og milingkod samtang mga tao didto nagbarog sa lapyahan. Migamit siya og mga sambingay aron pagtudlo kanilag daghang mga butang. Mingon siya, may usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Sa pagsabod niya sa binhi, pipila niini didto mahulog sa agianan. Umiabot ang mga langgam ug nanuka niini. Ang uban nahulog sa yuta nga batuon ug nanurok dayon kay dili man lalom ang yuta niini. Apan pagsubang na sa adlaw minalawos ang mga linghod nga tanong ug kay wala man makagamot pag-ayo nangalaya dayon kini. Ang ubang mga binhi dito na mahulog sa dapit sa mga sampinit. Nanubo ang mga sampinit o milumos sa mga tanom. Apan ang uban nahulog sa mayong yuta ug nanguhay. May nanguhay ug tagatos ang uban tagkanuman ug ang uban tagkatluan. Umingon si Jesus, busa pamati kamo kung kamo dunay talunggan. Unya ang mga tinunan miduol kang Jesus ug nangutana kaniya, nganong magamit kamag sambingay, inigsulti mo kanila. Si Jesus mitubag, ang mga tinago sa gingharian sa langit gipadayag na kaninyo, apan wala ipadayag kanila. Kaya nga dunay iya dugangan pa, aron maiya ang labaw sa iyang gikinahanglan. Apan ang tao nga walay nahot, kuhaan pagayod, bisan gani sa diyutay nga iyaha. Kini ang katarungan nga nagamit ako og mga sambingay kung magsulti kanila. Kay nagtanaw sila apan dili makakita ug namati sila apan dili makadungog. Ni makasabot busa natuman ang panagna ni Isayas. Bisag unsaon ninyo pagpamati dili kamo makasabot. Bisag unsaon ninyo pagtan-aw dili kamo makakita. Kay kini mga tawhana gahig ulo. Gisampungan nila ang ilang mga dalunggan ug gipiyong ang ilang mga mata. Kay dili sila buot makakita ug dili buot makadungog. Kay tingali unyag makasabot sila og mubalik kanako ug sila akong ayuhon nagingon ang Dios. Apan kamo pagkabulahan kay makakita ang inyong mga mata, makadungog ang inyong mga dalunggan ug hinumdumi kini daghang mga propeta ug daghang mga tawo sa Dios nga buot gayud unta mo tan-aw sa inyong nakita apan wala sila makakita ug mamati unta sa inyong nadungog apan wala sila makabati. Busa pamati kamo ug sabta ninyo ang kahulugan sa sambingay mahitungod sa magpupugas. Katong nakadungog sa mensahe mahitungod sa gingharian apan wala makasabot niini mao ang binhi nga nahulog didto sa agianan. Miabot ang yawa ug gisakmit ang gipugas didto kanila. Ang binhi nga nahulog sa yutang batuon mao ang mga tawo nga malipayong midawat sa mensahe sa pagkadungog nila niini. Apan dili kini makagamot diha kanila, busa dili sila mulahutay. Sa pag-abot na sa mga kalisdanan ug mga panglutos tungod sa mensahe muundang dayon sila. Ug ang binhi nga nahulog sa dapit sa mga sampinit mao ang mga tawo nga nakadungog sa mensahe. Apan ang mga kabalaka bahin nining kinabuhi ug ang gugma alang sa mga bahandi mulumos sa mensahe. Ug dili sila makabunga. Ug ang binhi nga napugas dito sa maayong yuta mao ang mga tawo nga nakadungog ug nakasabot sa mensahe. Mamunga sila, may mamungag tagatos ang uban tagkanuman ug ang uban tagkatluan. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Daigod ikaw, O Kristo. Palihog manglingkod. Maadjong buntag kanyang tanan. Pag-welcome kanyang tanan din sa St. Michael Exorcism and Deliverance Center. Ug ato sab nga pagtimbaya sa membro sa mga charismatic, no, silang pagsaulog sa ilahang anniversary, no, sa Word Becomes Life, especially sa mga batanon ubang mga members sa charismatic, no, nga ilang giheld dinhi ang ilang anniversary sa pag-avail sa grasya diha sa Ministry of Deliverance, no, dinhi sa Exorcism Center. So congratulations, no, kinsay mga members ani sa Word Becomes Life. Isakay ni mga tiil. Tiil kamot, no. Daghan ni sila, no, mga youth kasagaran do na po'y mga kapina sa youth. So ato sila nga hatagan usab sa masipang pakpak o pag-congratulate kanila sa ilang celebration sa anniversary. O sibo kayo, no, Word Becomes Life, nga diin sa to sab nga ebanghelyo nagisgot kini sa pulong, no, sa Ginoo nga mao'y maghatag, no, sa kinabuhi, maghatag sa kaluwasan. Mao na nga anak kanunay ang kamatuoran, no, may tungod sa presensya sa Dios nga nagalihok das tong kinabuhi, no, nga naghimo katingalahang mga butang. Mao nga see miracles in life every day, no. So ato agayod nga i-acknowledge kanunay ang daghang mga milagro diya sa tong kinabuhi matag adlaw, no. Mao na nga matong hatagan og acronym, no, kining mao nga kamatuoran, see miracles in life every day, unsa man ato ang mamugna, smile, no. Smile. Mao na nga ayaw pagmugot sa inyong dagway. Smile yun, no. Labi na ni atong panagtapo karon sa ato ang daig pasalamat sa Dios nga malipayon kita, no, ning espesyal nga adlaw sa Domingo. Busa tulingion atong usa ka at tupad, no, ug mingon kita nga happy and blessed Sunday suon ko, no. So atong i-greet with smile. Ug sa mga pag-smile atong gi-acknowledge, no, ang mao nga katingalahan nga lihok ug buhat sa mahigugmaon nga milagro nga gihatag sa Ginoo diha sa tungtong sa tagsa kakinabuhi. So mga igsuon, kita matagusa ka nato nangandoy gayod nga atong maangkon, no, we long the truth that gives freedom and life. Nga kita, no, mito sa mga pulong ni Kristo nag-ingon nga the truth will set us free. Kaysa mosugot ta og sa dili, our hearts never want to be slave with lies, no. Dili gid ta gusto nga maulipon diha sa bakak, kay ang bakak, no, iya man kini sa yawa sa demonyo, because the devil is the father of all lies, no. Si Satanas mao nga amahan sa tanang mga bakak. Sa to pa, di gyud maghatag kanato og tinuod nga kalinaw og kalipay ang bakak. Kinsa ra man maghatag nato, no, sa tinuod nga kalinaw ug kalipay ang kamatuoran, ang bugtong kamatuoran nga gipadayag kanato diha sa presensya sa Dios sa Hesukristo, kinsa mao ang prinsipe sa kalinaw. Only in Jesus we can find real truth, because Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me, no. So siya nga gianan nga ato ang pagasundon aron kita mahiusa ngadto sa Dios nga Amahan. Mao nga igsoon sa isubo pamalandungon nga kining ato ang pangandoy sa kamatuoran gitabunan, no, nga mahimong hanap through the influence of social media, meaning millennial and technological age nato karon tungod sa mga influences, no, labi na sa social media. Madungog nato ang mga fake news, hangtod nga malibog ta, we're confused kung unsa gyud ang tinuod nga mga paghitabo, no, dili na ta makarely, no, tungod sa mga fake news, di ba? Nga namugna usab nahimugso kining gitawag og marites, no,
Unsa man ang makarelate ba mo kung mag-iskot na tag marites? Unsa may meaning og marites? Usahay mahimo na ni nga usa ka profesyon, no? Nga ang marites nagkahulugan og Master of Arts in relaying informations through exaggerated storytelling, no? So mere fabrications, palabian, pasubrahan, mga gamang istorya, aron lamang pagdaot no sa reputasyon ng dignidad ngadto sa isig katao. So mahimo ng profesyon kay master na kayo ang uban, no? Expert na kayo sa paghimo niini. So mga igsoon, bisan pa man ining tanan nga murag nahimong hanap ang kamaturan nga itong ipangandoy sa itong kasing-kasing, apan magpabilin kita sa dakong paglaom nga ana gayud ang bugtong kamatuoran sa pulong sa Dios nga dili gayud magpakyas kanato to give us peace, freedom and consolation, our God and our Lord Jesus Christ, nga mao ang bugtong magpupugas sa binhi sa pulong sa Ginoo nga maghatag kanato sa kinabuhi. Busa mga bay natin mga igsoon, gidasi kita sa Ginoo, gihagit kita sa mensahe sa Ebanghelyo karon nga mamati gayud kita, let us attentively listen and understand well the Word of God and bear fruits out of it, no? Nga ang Ebanghelyo diya sa mao nga sambingay sa magpupugas, nagtudlo kanato kung saon nato pagdawat sa pulong nga sama sa usa ka binhi nga nahulog sa maayong yuta ug nakapamungag daghan, tagatos uban tagan-uman uban tagkatluan. Musa mga igsoon, dili lamang kita maminaw no sa pulong sa Dios, kundi mamati usab kita aron kini motuhop sa atong kasing-kasing o kita makasabot sa gahom nining balaan nga pulong nga mao ang gugma nga maghatag kanato sa tinuod nga kinabuhing madagayaon, no? So dili lamang maminaw kundi mamati. Kay dunay dako nga kalahian, no, ang pagpaminaw ug ang pagpamati, di ba? Usahay kasagaran nato kutob lang ta sa pagpaminaw, no? Kung maminaw lang ta sa pulong sa Ginoo, ato lamang ipalabay sa pikas dunggan, di ba? Apan kung mamati kita, ato kini nga iproseso, purify sa atong hunahuna, ipatighog sa atong kasing-kasing ug pamalandungan diya sa ato nga kasing-kasing ug ato nga puy-an diya sa ato nga pagkinabuhi. Busa mga igsoon, makamaon ta kitang mamati o dili lamang maminaw aron kita makasabot o maka-appreciate sa kabililhon sa pulong sa Dios diya sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Kay kung igo lamang kita maminaw, lagi sa kung ikaingon, igo lamang natong ipalapos sa pikas dunggan o dili kini nato ipatighog o papuyon diha sa tuwa nga kasing-kasing. Usahay mga igsoon, at mapakyas kita nini tungod sa ato usab nga tawhanon nga garbo, sa ato usab nga kaugalingon lamang nga kahakog o sa ato nga pagtagad lamang o hatag o importansya sa kalibutanon o mga material nga butang. So mao kini ang matang mga igsuon nga ang pagdawat sa pulong sa Dios sa Ginoo gihulagway nining ebanghelyo karon nga sama sa binhi nga nahulog sa yuta diya sa agianan, diya sa batuon, ang uban diya sa sampinit o nga nahimong walay pulos kay wala man nakagamot og maayo, wala nakatubo o wala makapamuswak o makapamunga ang mga sanga. Apan kung mamati kita diya sa pulong sa Ginoo, diya sulod sa tong kasing-kasing, may sama kita sa ikaupat nga matang sa yuta, ang usa ka fertile kaayo nga soil nga midawat sa binhi sa pulong sa Dios diya sa tong kasing-kasing o kinigi ugmad o giampingan pag-ayo aron moturok o motubo o makapamungag daghan diya sa itong pagpuyo sa mga maayong buhat, mga maayong kinaiya, maayong mga bertud sa paghigugma o maayong relasyon sa Ginoo o ngadto sa usag-usa. Busa, brothers and sisters in Christ, as we continue to this Holy Mass, let us ask the Lord the grace and blessings nga makabaton kita sa kanunay sa kadasig, sa kasibot sa pagsangyaw sa pulong sa Dios o sa kanunay aktibong manginlabot sa Kristohanong misyon sa simbahan isip mga binunyagan. O dili lamang kita kutob diya sa atong mga pulong, kundi labaw sa tanan sa pagkinabuhi
isip mga buhing saksi sa balaan o gamhanang pulong sa Dios nga maoy bugtong kamatuuran nga maghatag kanatog kalinaw o kagawasan sa tinuod nga kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Palihog manindog. Nagato kami sa